Take this, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Take this, all of you, and drink from it. This is the cup of my blood, The blood of the new and everlasting covenant. it will be shed for you and for all. Nganong dili man kita makapokus sa pag-ampo sa santos nga misa. Unsa man ang angay natong buhaton aron makapokus sa pag-ampo sa misa. Daghang hinungdan nganong lisod usahay ang pagpokus sa pag-ampo sa santos nga misa. Ang atong huna-huna dali ra madingi sa uban nga butang nga makapukan sa kasaba o malibog sa daghang huna-huna. Ang makapokus mahimong ninyong buhaton kining mga butanga. Andama ang kaugalingon sa dili pa magsugod ang misa. Pag-abot og sayo sa simbahan ug pag-ampo ug mubo nga personal nga pag-ampo. Pananglitan aton kining mga butanga. Andama ang kaugalingon sa dili pa magsugod ang misa. Pag-abot og sayo sa simbahan ug pag-ampo ug mubo nga personal nga pag-ampo. Pananglitan, Ginoo, tabangi ko nga makapokus sa imong presensya karon. Pagpamalandong sa mga pagbasa. Basaha daan ang mga pagbasa sa misa aron masayon nimo masabtan kung unsa ang gisulti sa pari. Paglikay sa mga butang nga makapadaot sa imong pananaw. Palunga ang imong silpon. Ayaw pataka o tan-aw sa mga tao sa palibot. Pag-apil sa mga tubag o mga awit. Kung mutubag o muawit ka, uban sa tanan, mas mulahutay ang imong konsentrasyon. Pagpamati nga adunay kasing-kasing, imong huna-huna, ibutang sa mga pulong nga gisulti sa pari o sa mga pag-ampo. Ayaw lang inimorize, kundili pamalandunga. Paghinumdum nga ang misa mao ang pinakadako nga pag-ampo. Sa misa, si Kristo mismo mao ang atong gihalad o gisugat. Kung mahinumduman nato ini, mas seryoso ug mas madasigon ang atong partisipasyon. Busa ang si Kristo mao ang pag-andam, pagpamalandong ug pagtambong uban sa kasing-kasing. Ang giya sa pag-andam sa santos nga misa. Pag-abot sa sayo, kaadunay, napulog ka minuto, una magsugod. Manamilit sa kalibutan. Ipahiluna sa imong huna-huna nga kini espesyal nga oras alang sa Ginoo. Pag-ampo sa personal nga pagpangandam. Paglingkod o pagluhod sa imong bangko o pag-ingon, Ginoo, aniya ako aron musugat ug mudawat kanimo.
tabangi ko nga makapokus ug magapamalandong sa imong pulong ug sakripisyo. Pagpamalandong sa mga pagbasa. Kung mahimo, basahadaan ang unang pagbasa, Salmo, ikaduhang pagbasa ug Ebanghelyo. Una-una kung unsaon kini makatandog sa imong kinabuhi. Paghindo sa huna-huna. Ug ibutang sa kilid ang mga kabalaka ug plano. Pagpamati ug pag-apil sa mga tubag ug mga awit. Pamati sa tingog sa pari ug pamalandunga ang mga pulong. Dili lang ipalapos sa pikas dalunggan. Paghatag sa kaugalingon sa Dios. Sa pagtahod sa Eucharistia, isulti sunod sa imong kasing-kasing. Ginoo, aniya ako, dawata ang akong kinabuhi, akong kasing-kasing, ug akong mga plano. Kung sundon ninyo ni, masayon ang pagpokus ug mas masabtan ninyo nga ang misa dili lang obligasyon kundili usa ka pagtagbo sa buhi nga Ginoo. Unsa man ka importante ang misa, makatabang ba kini sa atong kaluwasan? Aniya ang mga hinungdan nganong ang misa importante ug may kalabutan sa kaluwasan. Ang misa mao ang paghandom sa sakripisyo ni Kristo sa krus. Sa matag misa, dili lang nato ginaila-ila si Jesus kundili gipadayon nato ang iyang sakripisyo sa krus. Sa usa ka dili nga masakit nga paagi. Sa altar, ang tinapay ug bino mahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Mao kini ang atong kaluwasan. Ini ang akong lawas nga ihatag alang kaninyo. Ini ang akong dugo sa bag-ong kasabutan alang sa pagpasaylo sa mga sala. Ang misa usa ka dako kapag ampo alang sa kaluwasan. Sa misa si Kristo mismo ang nag-ampo uban sa simbahan. Ang mga pag-ampo sa pare o usa ka tawan, usa ka bahin sa usa ka halag na makaluwas. Bisan unsa kahina ang imong pagtuo, ang pag-apil sa misa naghatag kalig-on sa imong espiritu o kalinaw sa imong kalag. Ang misa nagtabang sa paglimpyo sa sala, bisan dili kini pareho sa kumpisal. Ang tinuoray o tinud-anay na pag-apil sa misa makahatag og pagpasaylo sa gagmay nga mga sala ug makapalig-on aron malikayan ang dagkong mga sala. Ang misa naghatag og grasya. Ang grasya mao ang gahom ni Kristo nga nagtabang nato nga magpuyo nga matarong. Sa matag misa nga imong tambungan, makadawat ka og bag-ong grasya nga magtabang sa imong kinabuhi o sa imong kaluwasan. Ang misa usa ka pakig-uban sa Dios ug sa tibuok simbahan. Sa misa dili lang ikaw usa ka manananaw, kundili gabahin ka sa lawas ni Kristo, ang simbahan. Ang imong presensya sa misa usa ka pamatuod sa imong pagtuo ug gugma sa Ginoo. Busa makatabang ba ang misa sa imong kaluwasan? Magaluwas kini. Dili pinaagi sa usa ka automatikong paagi.
Apan pinaagi sa pagtuo, pakiguban kang Kristo, ug matinud-anong pag-apil. Ang misa mao ang pinakahalangdon nga paagi sa pagkonektar sa Dios, ug ang tawo nga matinud-anon nga nagaapil niini naglakaw padulong sa kaluwasan. Giunsa pagpahimulo sa misa aron padulong sa kaluwasan. Andama ang imong kasing-kasing sa dili pa magsugod. Sa dili pa moadto sa simbahan, pangayog pasaylo sa Ginoo. Ginoo, tangtanga ang tanang magapabulag kanako gikan kanimo. Pag-abot sa simbahan, paghilom ug pagtuo nga ikaw ana sa presensya sa Dios. Pag-apil sa misa nga adunay pagtuo ug pamati. Ayaw lang tan-awon ang misa nga usa ka ritual. Pamati nga buhi si Jesus sa altar. Tanawa ang pari nga naghalad ug hinumdumi nga si Kristo mismo ang naghalad pinaagi sa pari. Pamalandunga ang pulong sa Dios. Sa mga pagbasa o humilya, pagpamati nga ang Dios mismo ang nagsulti kanimo. Huna-huna, unsa man akong buhaton aron masunod nako ang iyang pulong karong simana. Ihalad ang imong kaugalingon. Sa paghalad sa tinapay ug bino, ihalad usab ang imong kinabuhi, kasakit ug kalipay. Ginoo, dawata ang akong kinabuhi ug buhata kini nga usa ka halad alang kanimo. Dawata si Kristo sa komunyon nga may pagtuo. Sa pagdawat sa Eucharistia, huna-huna kini. Si Kristo mismo misulod sa akong kasing-kasing. Pag-ampo sulod sa imong kalag, ug pasalamat nga ikaw nahimamat sa Dios. Pag-ampo, pagkahuman sa misa, ayaw dayon paglakaw, pag-ampo ug pasalamat. Salamat Ginoo sa imong lawas ug dugo. Tabangi kami nga magpuyo sa sumala sa imong kabubuton. Ipadayon ang Espiritu sa misa sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang misa dili matapos sa amin. Dada ang gugma, kalinaw ug kaluoy nga imong nadawat ug ipakita kini sa uban. Ang tinuod nga misa magpadayon sa imong binuwatan matag adlaw. Pahinumdum. Ang kaluwasan dili usa ka butang nga makuha sa usa ka higayon. Apan kung matinud-anon ka nga nagaapil sa misa, nagaampo ug nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios, ang Ginoo mismo magalig-on sa imong kalag padulong sa kaluwasan. Amen.